Oh, saman. Love. Narapog ka diri. Ako'y balita ni mo na ba? Si balita na buka, nagchismis na buka, nagmarites na buka. Dili ba ako maniagi na mas kuwol sa Facebook? Saman. Stakli na ba? Si Istakli. Stakli. Nang trending ka niyo lang ba wala? Takli. Istakli. Ha? Istakli. Istakli. Ha? Istakli. Mo na dira, di ba? Oh, di ba? Ay ko sumti kay trending na ron, di ba? Nang bayi siya, nang bayi. Oh, ana man na, nilaim na nung kuan. Pula man na tao, mangitaw naglain. Opo naman niya asawa. Dito mo siya glain. Ano ba yun? Nana mo yun na siya. Utim, himo ana. Ayaw na ubra. Nani, din nga laki eh. Kitag bagong pananawan bang, dali kim dani. Kaya kung sa jud lang mo, grabe lang po. Viral jud ganun siya ron lang. Good luck. Sige, para na ba? Chismis na eh. May duwa rin mo na bagong games. Kindayo mong game. Malingaw pa ka. Kindayo mong game ba? Malingaw pa ka. Ayun game. Solid. Nag-game, dahil ka, bilib ba dyan ako na mula, dali ka mangita, paagi lang, magkwarta ka lang ba? Alam nga, sige matagwa din mo. Kwarta ka. Kabalo mo kasi mong naong na kwarta. Yawan, magbagtak lang, boy! Dakuan na magbagtak lang, boy! Ayaw ko na sige bubuyag ko na dila lagi. May bubuyag ko. Lab, kabalog ko lab nga, gibalance sa Diyos tanan sa Ginoo. Saman? Gibalance, awa? Dako kay kag bagtak, ha? Oh, walang bagtak. Oh, sa may nasa bagtak. Gamay kay kag ulo. Oh. Nya, awa, dako kay kag kumagko. Oh, nya. Pero ang imuhang armas kay gamay. Murarat Balik gamay. Eh, kung di gamay ah. Basta ikaw, mangita mo ko kaglain. Kaya gigamayan makas armas. Oh, sige ka, kanang pangwala ng mga balita ng mga trending. Basta ikaw na mangitag lain ko. Kaya mangita kog lain. Impigan, mangitag lain laki. Kaya gigamay ang armas, yung bana. Ana, nakita. Tara ba? Wala. Lab. Imong bagtak pati dako Nang imuhang armas pati gamaya ug sa armas pa na ang imuha senyorita. Tarong nga. Tarong nga. Lako challenge mo. Unya lang gudagot unsa ni mong games? Tayo mong game sing sumusubok dal kay kakuha ko din mo. Kaya mong kwarta na pala ana. Kwarta no sa may challenge mo mo. Ana mo ko ganahan kwarta na pod. Laag na pataron. Lako challenge nimo lab. Ano challenge mo? Karon lang ang diamond i-continue lang na. Kana maganahan ana. Ana lang ko. Yan ana ba? Hindi ko kana-ana no? Ana, dapat magbika-bika ka. Ge. Ato na pa ng kabuang nimo. Sige na, God! Sige na, dugay ba ka kaning mata? Dito rin ka Sige, usawa mo na, ana. Oh, dapat mabika ka. Ako maana, dapat maana. Narunga dyan, kami yatak. Ana. Kamay ra ba kayo? Ayaw yataki kong itlog, hap. Ay, ko lang. Ay, ito, ano. Usawa mo na. Yatak na ang itos pogo. Yaga, magkawin. Ana. Dapat mo, anak ko. Anak ka. Anak ko. Dapat, abtik ka. Lagi. Kaya sundan na ito. Katuwa pa ko. Gani. Bukan mo, oy. Gani, kayo yatakan niya ko na imuhang kwan. Si balik kaya takin. Una ko tas tunga ko. Usa ka bikaka ka na ito. Sa mo tinag kamatay. Ato ba. Bikaka ka una. Ako taklo pa. Okay, 4. Sama na. Okay, 4, 3, 2, 4, 2, action. Gay! Abtik ka! Gay! Sumuka ni mo, oy! Oh, sige, sumuk-sumuk. Ay, paituwa na lang nagkuhan. Usap ka ba? Limon kayo, sumuk kami na. Lalas na yan, las. Hindi ko ni umawa na ron. Usap. Gay! Abtik ka, God! Gabay mo kakaktiil ko, magkaktikling ko. Midget, abi ka putot ka na ko. Iro na miyon! Balik, 4, 3, 2, 1, action. Gwen! Gay! Biltok ka lang ko. Sumuka ni mo yan. Tuwa na lang ko, sumuka ni mo, oy. Ay, una ko na pangwarta, oy. Sama! Ayaw ko na panglangkat ko, no. Bukan mo, oy. May duwa lang dayang ng game. Apa na, dayang ng game, oh. Masabi! Araw. No, daghan gis lang game sapay dili bonus o na times 1 na free draw. O kuan una nimo register lab na kay 6 pesos madawat lab ha. Malingaw din ikaw. Ay color game na Animal World, Dragon Tiger o uban pa. Nindot kay na siya ang Diamond Game kay malingaw pa kang kwarta kamera sa new game na kun kalingawan karon. O dali ra Duwa kayo. na ko anak. Dali ra kayo. Kun bata ka sa comment section ang download link. Diamond Game. Ay, na sa mukha mo eh.